Ginoo manaw kayo. Manausab kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus may ingon sa iyang mga tinunan, kung makita ninyo nga ang Jerusalem, likusan na sa mga kasundaluhan, masayran ninyo nga laglago na kini sa dili madugay. Unya ang nagpuyo sa Judea, kinahanglan managan ngadto sa kabungturan, ug kadtong atua sa mga syudad, kinahanglan mamahawa usab, ug ang nagpuyo sa banika, kinahanglan dili na moadto sa syudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot, aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Pagkalaot gayon sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso niadtong mga adlaw. Mabot ang makailisa nga kalisdanan ining yutaa ug hiaguman ining maong katawhan ang kapungot sa Dios. Pamatyon sila pinaagi sa espada ug bihagon ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga tao nga wala motuo sa Dios hangtod matapos ang gitagal nga panahon sa ilang pagmando. Aduna unyay mga ilanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpugasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan, kay ang mga planeta sa kawanangan mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom o gimaya diha sa panganon. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, pilan na kaadlaw, mutapos na ang liturhikan o kalendaryo sa simbahan. Karong Domingo, musugod na kita sa bagong saiko, unang Domingo sa Adbyento. So mga igsoon, si Jesus nagtagna sa aktual nga pagkagunob sa Jerusalem diha sa kamot sa mga sundalo sa Roma nga nahitabo sa tuig 70 AD. Si Lucas nagsulat sa iyang Ebanghelyo human sa paghitabo niini. Siya nagpahinumdum sa iyang mga tinunan ug kanato karon nga si Jesus sakto sa iyang panagna. Nga ang tanan nga gisulti ni Jesus tinuod, apil na ang iyang propesiya sa iyang kamatayon, sa iyang pagkabanhaw, ug ang pagkabanhaw sa lawas, ug ang kinabuhing dayon. Si Jesus dili gusto nga mahadlok kita sa bisan unsa. Siya nagsulti sa pagtudlo, paghatag kanato ug paglaom, tawagon kita ngadto kaniya, ug nagtawag kanato diha sa paghinulsol. Adlaw-adlaw ang mga tao magpadala sa kahadlok. Mao nga ang kasulatan atong makita ang mga pulong ayaw kahadlok. Be not afraid. 365 nga bisis, no? Si 365 times kausa sa matag adlaw sa tuig. Kung atong makita nga ang mga timailhan sa kalaglagan, kaguol, sakit ug sala nga mikaylap, aduna kitay pagpili nga buhaton. So aduna kitay pagpili nga himuon. Mahadlok ba kita mamatay sa kalisang sa pagpaabot sa umabot? Or musalig ba kita sa Ginoo og dili mahadlok? Unsaon man nato nga dili mahadlok? Pinaagi sa pagbasa sa kasulatan sa Biblia ang pulong sa Dios, ug paghimo ug pagampo ug sa mga sakramento. Sa matag panahon nga ato ang makaplagan ang ato kaugalingon nga mahadlok,
kita mahimong mahibalik sa buhing pulong. Gisultihan kita ni Jesus nga kini nga mga timailhan nga makapahadlok sa uban, mga timailhan usab nga hapit na katubsanan o kinahanglan nga mobarog nga taas o mopataas sa atong mga ulo. Kung kita kanunay bituo nga ang ato ang kinabuhi mao ang pakikita ni Kristo didto sa langit sa umaabot, kita mobiya uban sa atong mga mata o mga kasing-kasing sa kahangturan. Ang kalag nga nangandoy o naglaom sa langit walay luna sa kahadlok. Ang paglaom mao ang hiyas sa pagtinguha sa husto nga mga butang, pagsalig sa kabubuton sa Dios ug abilidad sa paghatag niini kanato. Ang paglaom labaw pa sa kahadlok. So unsa may hagit kanato mga igsoon? Ngaunta mahimo kita mga tao nga malaumon, mga tao nga magpuyo nga mapasalamaton, ug mga liupo kita sa Ginoo nga dili kita magpadala sa atong mga kahadlok ug lig-uno nato ang atong pagsalig kaniya. Hinaot ta. May nagbalihog para sa katalingbanong pagabot. Sa atong pagtigom aron sa ulugon ang misteryo sa atong kaluwasan, masaligod kitang budangop ug mga muyo ngadto sa Dios ang Amahan diha sa pag-ingon. Makunayong Amahan, panalangini kami. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga ang katawhan sa Dios madani sa pag-ampo o sa pagpinitensya samtang naglaom sila sa pag-abot sa gingharian sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga sila nga nangulo sa tawhanong kalibutan ang katilingban, makakita sa mga kamot sa Dios nga naglihok diha sa mga hitabo sa kinabuhi, mag-ampo kita. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga malaumon og masaligon kitang mututok sa umaabot, mag-ampo kita. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton magpuyo diha sa kasiguruan o sa paglaom pinaagi sa mga pag-ampo o suporta sa ilang kabanayan o kahigalaan, mag-ampo kita. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halang dunto pilo ka momot og Joel Chevalier Pari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga ang anak sa tao mutanyag og kaluwasan ngadto sa mga matuhuong nangamatay, mag-ampo kita. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Sa hilom atong hilagan to sa Dios ang atong mga personal nga mga pangamon. Langit nung Amahan dungga ang mga pag-ampo sa imong katawan ug tabangi kami nga among sagupon ug dawaton ang matag adlaw nga hagit sa krus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.